Igsoon, paminawa sa kanunay ang pulong sa Dios. Paminawa sa kanunay ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa Panultihon 2 versikulo 9. Kung mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto, matarong og makiangayon. Masayod ka sa angay nimong buhaton. Sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, wala tay laing tingog nga atong paminawon. Wala tay laing tingog nga atong sundon. Mao ra gayud ang tingog sa Dios. Tungod kay kung musunod kita sa tingog sa Dios og mutuman sa kabubuton sa Dios, ingon siya masayod kita unsay husto, matarong og makiangayon. Masayod kita niya na igsoon. Og masayod usab kita kung unsa ang angay natong buhaton sa atong kinabuhi samtang ania kita nini nga kalibutan. Maong igsoon, wala kitay laing tingog nga atong paminawon. Walay laing tingog nga atong sundon, mawalay laing buhat nga atong buhaton, kundili ang pagbuhat sa mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios, nga makapahimuot sa Dios. Tungod kay kung ato kanang buhaton igsoon, tudluan kita sa Dios, tudluan kita sa gahom sa Dios, sa pagkinabuhi nga matarong niini nga kalibutan, aron aduna kitay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Samtang ania kita niini nga kalibutan karon. Hinaot igsoon, wala kay laing tingog nga imong sundon og imong paminawon, kundili mao lang gayud ang Dios. Amen. God bless sa tanan.